sa bago na kong asoy ninyo niya. Kumusta naman mo? Kung kami inyo pang mustahon okay ra gyapon. Salamat kay Lord. Salamat kay Mama Mary sa imong mga pag-ampo, Lord. Salamat sa tanan. Sa tanan gayud nga gipaghatag sa ato ang labaw makagagaom nato. Angay yun natong pasalamatan. Thank you kay Lord. Salamat yung kayo. Og sa tanan natong mga kaigsuunan nga manginom og Don Pipi Tablia. Hala, sige, inom na mo diha. Unya, pasalamatan din nato si Kuya Nick Pipito, ha? Kuya Nick, kumusta ka diha? Sa tanan natong mga kaigsuunan di mo diha sa Toledo, Kuya Nick Pipito. Salamat kayo niya. Diha di ay sa Matabang Dayas, Cordoba, doon natay drama niya, bagong haon sa ilahang Cap William. Magkita tayo diha, ha? Okay, mga bata, mga kasama, di na nakita baglangan aniyang unang akto. Unang adlaw. Igo na sa imong paghilak, anak ko. Tuan na sa bilangguan ang tao nga milugos kanimo. Naguolang ko, tata. Kay human ko lugusa sa salbahis nga lano. Wa na magpakita na akong hinigugma nga si Carlito. Mupakita na siya, anak. Naibaw ko, anak. Mahal ka niya. Dili lang niya madawat nga may laing lalaki na kahilapot sa imong lawas. Pandili ko tinuyuan ang tanan, tata. Gilugos in taon ko. Boy, ako'y makikita sa imong hinigugma. O kung dili gid siya makadawat sa nahitabo kanimo, wa na kita'y mahimo. Kalimtan mo na lang siya. O kinilay ikasulti ko, anak. Dili igani siya mo dawat sa nahitabo kanimo, nagpasabot lang nga taphaw ang iyang paghigugma kanimo. Kay ang lalaki nga matuod nga nahigugma sa iyang uyab, mudawat kini bisan unsa pay mahitabo. Mahal ko kayo si Carlito, tata. Huwag ikamatay ko kung mawasin ako. Amahan kong nagpangga sa akong anak. Prangkahilan ko. Kunwa ka na magigugma niya, o dili ka na makigbalik pa kaniya. Aron ako na ang mupugos kaniya, nga kalimtan ka sa dayon. Mahal ko ang imong anak, Tata Pedrano. Apa naglagot lang ko, nga naghuna-huna. Yadunay laing lalaki nga miangkon Sa sa kung lawas aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Hustisya! Ang mahimong Sa dili pa lalaki kung sa mapadayod sa kung hustisya, Maunga pahinumdum sa ta. prangkahiko karon dayon. O karon na niyang Unsa sumpay sa man. kung asoy kaninyo. Makigbuwag ka Yay ka mga masingkit bata! sa Murag akong natapos anak. sa itong oras at ang inyong Tubaga ko, sumpay sa Carlito. kung aso ninyo. Hustisya! Sinilang sa kung aso ninyo. Simanao na nga naguluhan mo, hustisya. Thank you kayo. Nya di na to kalimtan, ha? Karong 28 doon na Simanao na nga naguluhan. Mismo ang Hustisya! kikita kanimo. O karon! Anak, kung tinuod siyang nahigugma Sa dili ba kumupadayon mga bata pahinumdum sa ta, ha? aron makikita. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ang iyang pag-anhi. At tagin ninyo ang mga bata mga kasama ang sumpay sa akong asoy ninyo. Simanao na nga naguluhan. Mulagaw ko og balik kay Diday, ha. Bantayon na imbay. Mao pa gani pag-abot ni mo gikan sa merkadong nagpalit og utanon, mulakaw ka na sab. Mubalik ko dito sa pagatatanay. Manguha ko kinasuin. Unya mo hapit na lansad ko og pangahoy sa mga naanod nga layang kahoy. Ay pastilan kanimo nining. Di bang miingon ka man nga kanunay kang makakita diag usa ka sirena ug usa ka lalaki nga gituhoan nimo nga usa ka ukoy. Unya, unsa man kawa ka mahadlok? Wa ko mahadlok na oy. Pirmi man gud na silang makakita nako good nga manginhas. Sila pa man gani ang mulihay kung makakita nako. Kay mudayon man sila sawom sa dagat ug di na magpakita nako. Pero kasagaran nga makakita ko nila, kana ra man dako ang dagat nay.
Kung hunas, di man sila nako makita. Ay, bisan, ay nalang pag-adtos pagatpatan. Lutuan na lang takag utanon. Doon na pa may kahoy po diha. Pagluto na lang, oy. Ayaw na pag-adtos dagat. Basig maabutong bana nimo, mangita nimo. Pagluto na diha, kay ani na lang kumaniud to. Sa di pa kumupaulis among payag. Di anak ko nining baybayon. Dining pagatpatan nga among abutanan ni Ariana. Anilang una ko magpalabay sa oras. Kimingaw na ko ni Ariana. Bida, oy. Bida. Maglagot ko. Maglagot ko maghuna-huna. Kadto na ilaing lalaki nga nakapaghilabot niya. Carlito! Diyan na siya. Diyan na si Ariana. Ariana! Mahal ko! Ariana! Ariana! Mahal ko! Ariana! Mahal ko kayo ikaw. Ako sad. Mahal ta kayo ka. Og salamat gani aka. Abi ko bagning ako pag-ani dinis atong abutanan. Kung taob na ang dagat. Abi na ko og uha ka. Ariana, bisan pa masanay tabo nimo. Apan dili ko makahimo sa pagpakigbuwag nimo. Kay wa kay sanay tabo nimo. Wala ko na kumadto dito sa inyo. Kay dili pa na ko malimtan ang nahitabo. Nga may lalaki nga nakaangko nimo sa imong lawas. Tuan na siya sa bilangguan. Og dili na siya makagawas pa. Dung, ayaw intaon kabog daw na ako tungkol sa nahitabo na ako. Maluhay ka. Unay. Hingpit ko kang kalimtan ang tanan nga nahitabo. Kalimtan ko ang tanan. Huwag magpakasalta. Salamat. Daga kayo salamat, Carlito. Salamat. Ariana. Ariana. Mao ba day? Nay di day? Igo lang mo nga nahumaog kaon. Dawa sinining. Ay, ooy, Alfon. Ako mga itong giingnan nga paabuton ka, aron ka mo ang magdungag kaon. Pero miingon man siya, kami na lang ko, no? Mao to, nagdungan mi kaon. Kay basin ko dong madugay ka pa og abot nga mitunga sa lasang, dihas ibabaw, nangayam ka. Naibaw na ko kung nasa siya. Tuan sa tos baybayon. Tauban ron. Gusto na sa tingali tong mutanaw sa matod pa niya. Si Rina og ukoy nga iyang makita. Husto. Basig to tuod to dito. Kay naghiskot to nga mo adto siya sa baybayon. Dito sa pagatpatan aron manginhas og kinason. O mohapit sad kuno siya panguhag mga laya nga kahoy nga anod gikan anang dako nga sapa diha unahan sa ato. Unya na kumukaon. Wadto ko ros baybayon. Agpaso na ko sinining. Doon lagi ka sa ayon. Muana ko ng katunggan nga pagatpatan. Basig makita ko pag-usap katong sirena o katong lalaki nga nagtuok ko nga ukoy. Dako mo ang dagat. Basig na aron sila. Kung wa gani, muubog na lang ko sa dagat. Aron na, mangay kay o kinhason na. Nianakit ko. Hala, mura og kinhason ni ako na itong banda. Muubog ko.
ug akong kuhaon. Tiara, duha ka buok nga mga dagko nga punaw ang ako nakuha. Isod ko ni sa dana kong netback. Hala, nara sila. Sila nang naglingkod ng dako. Nasanga sa pagkatpatan. Tara na. Mamalit na ta sa ato. Basin og mangita na turo na ako si Tata Pedrano. O sige, tana. Ariana, ano ka? Ganina pag ikaw nakamatikod mo. Nagsige ka. Kadigwaon ka. Lain na pa minaugas akong kuto-kuto. Pero okay rin eh. Okay rin eh, wala ni kaso. Mayong unto ninyong duha. Oh, Hala, siya na sa tingni ang babae kalibutan nun. utuod. Siya nasad. Tara. Muambak na tanin ng gilingkuran na ito nga sangas pagatpat. Huwag mo sawang tapauli sa ato. Tana, Ayaw mo pagbiya! Balik mo! Gusto ko magkikigala ninyo! Balik mo! Hala, mito nga sa unahan ang sirena o mitanaw siya na ako. Miga! Miga, balik sa! Gusto ko magkikigala nimo! Ninyong duha! Balik mo! Balik! Ayaw mo pagbiya! Balik mo! Gusto ko magkikigala ninyo! Balik mo! Hala, mito nga sa unahan ang sirena o mitanaw siya na ako. Miga! Miga, balik sa! Gusto ko magkikigala nimo! Ninyong duha! Balik mo! Balik! Mitid kong pagbalik sa dagat ang sirena. Ugwa ko na siya makita. Gusto ko magkikigala niya kaya doon ako'y pangayuon nilang duha. Ning! Oh, Day! si Alfon. Ni Asia. Ni ang akong bana. Unsa? Naabdan usab nimo dinhi ang imong gingon nga si Rina og Okoy nga naglingkod ibabaw sa dakong sanga sa punuan sa pagatpat. Ug wa gyapon ka mahadlok nga miduol nila. Di ba Mao sila angay kahadlukan? Isa tanaw na ako. Mga buutan sila. Ug mao gihapon. Sila ang may palayo dihang ilang ko nakita. Dali silang miambak sa dagat. Ug misawong palayo. Ug sa unahan, nito nga ang sirena. Unya milingi na ako. Apan dihang akong gitawag, mitidlong pagbalik sa dagat. Ug wa na gid magpakita. Ako may gikuyawan ining. Ini kalaki nimo nining. Nagsulti ka gyud ka sa tinuod, ha? May nakita ka gyud ka nga si Rina og Okoy. Ha? Wa ka ka. Kanang mata-mata ilang ba sa imong nakita? Tinaw ko nga nakita sa duha ko ka mga mata ang sirena og Okoy Alfon. Gusto ko makikigala niya. Kay doon ako'y pangayoon nila. Bida eh. Sab ko eh, nanlibawat ba yung balhibo ko ng panulti ni mo eh. Tana sa ato eh. Tana, pamalik na sa atong payag. Tana dayon, nining. Ay, salamat. Kay nagkabalik na gyud ang maayo ninyong relasyon. O gikalimtan mo na ang nahitabo kang Ariana, Dong Carlito. Mahal ko kay si Ariana, tata. O gidawat ko na ang nahitabo niya. Kaya nalugusan siya sa salbahis nga lano. salbahis to siya nga lano. Abantuan na siya sa bilangguan. Ug adto na siya madugta hangtod siyang kamatayon. Nagkasabot man ka mong magpakasal. Kalus ang mong pagkasal, ha? Kay adtuon tanayon si Inko Amboy nga maoy mo kasal kaninyo. Karon dayon ang gusto ko nga magkasal kami, Tata Pedrano.
Oo, Day? uy. Sama na. Day, inom niyag tambal ha. Murag dunay dili maayo nga gipamati siyang lawas na. Okay na lagi ko daw. Sige, Tata Pedrano, tawagan na mo kasal na mo. Kaya karon na dayon kami magpakasal si Carlito. Nganong dili mo mutuon ako. Tinuod lagi nga may nakita kong sirena ug ukoy sa pagatpatan. Ug matagtaob sa dagat, makita na ko sila. Kay kun hunas gani, manginhas ko wa man sila. Unsa? Uy, pero nining, kung tinuod man gani na nga may nakita ka nga ingon ana nga klase sa lina lang dito sa pagatpatan, uy, dili maayo nga makigigala ka ana nila. Uy, basig ilalang niya kang dadon sa ilang Pinoy-anan o dili ka na hinon makabalik pa din his ato. Aw na la. Tinood mo ka. Ikaw good. Pero mabitaw na nga gisulti ko niya na ba. Pero wa mo gid siya mahadlok. Ako'y nahadlok. Anang iyang gipanulti na nga may nakita siyang sirena og ukoy og buot niyang himuon nga higala. Tungod kay doon na lagi ko'y pangayoon nila. Pita gid eh. Hay, Kay unsa man ding imong buot nga pangayoon nila, ha? Mangayo ka nila kwarta? Uy, di na pwede, uy. Kay lahi ang ilang kwarta sa ilang nga kalibutan, og lahi po dinis ato. Dili kwartang akong pangayoon nila. Aw hinuon, gamahanan man sila. Mahatag tingali nila kung kwarta gyud ang akong pangayoon. Apan dili na mo akong pangayoon nila. Dili kwarta nay, Alfon. kun mao, unsa man di mong pangayoon nila? Ha? Unsa man? Gusto ko nga pinaagi sa ilang gahom. Hatagan ta nila og anak, Alfon. Oh, Nining. Mao ka na, Alfon. Maglima na katuig takapin nga nagtipon. Apan hangtod ron, wa pa kita tugahi og anak sa labaw makagagahom. Busa katong duha ka mga linalang nga nagpuyo ilawom sa dagat. Sila ang suwayan ko sa pagpangayo og tapang. Basin sila makatabang nato nga makaanak na. Gamahanan pa ya sila. Bitaw sab, no? Basig sila say mahimo nga instrumento aron makabaton mog anak. ako'y pagtuo nga makatabang sila sa atong problema. Bahin na ng butangan, Neneng. Kung doon naman tayo angay nga pangayuan og tabang. Aron sa ingon magsaba ka. Way lain kung dili nga atong Ginoong Diyos. Siya lang. Ug wa nay lain pa. Oh. Asa ka man, oy, Alfon. Dong. Asa ka, oy. Tungas kos, ibabaw. Ngahoy ko. Aron, makabaligya ko og kahoy. Atos lungsod. Kaluoy baya ni Alfon. Nag-uol yun in town siya nga wa ka pa magsabak. Kung gusto ka na nga makabatog anak, Nining, mas labaw pa ng banan ni mo, oy. Ingon ana ra akong tumong aron makigigala ko sa duha ka binuhat nga nagpuyo ilawom sa kadagatan nay. Kana ra gyud. Nga tabangan ko nila nga makaanak na mi si Alfon. Gusto ko nga makabato na gyud og anak. Gusto na kay ko nga doon ako'y bata ug doon ay musangpit na kog mama. Nining. Nakasal na gyud kamong duha, Ariana ug Carlito. Ug manghinaot ko nga magmalikpayon kamo sa inyong kaminyoon. Magmalipayan yung kami, Tata. Kay mahal man na mo ang usag-usa. Di ba, Carlito? Uday, Ariana. Og Tata Pedrano, karon nga asawa ko na si Ariana. Dadon ko na siya sa amo. May giandam na ko nga Pinoy-anan alang namong duha ni Ariana. Sugod na lang ha, Tata. Nga ato na ko tipon og puyo ni Carlito. Oo. Menu na mo. Busaangay lang nga magkinaugalingon na kamo og Pinoy-anan. Magduawan lang niya ko ninyo, ha, sa inyong Pinoy-anan. Salamat sa iyong paghatag o pagtugot, Tata. Karon dayon, dadon ko ng akong asawa sa bago namong Pinoy-anan.
Niana sa ko ining dagkata sa katunggan sa pagatpatan nga kanunay kong makita ang Serena ug ang ukoy. Ang sayod ko nga wa sila ini akong pag-anhi kay hunas man. Moanhi raman sila kung taob ang dagat. Hala. Duwa kadag nga aguti na naa sa unahan nga nagsumpod. Nagkako sila. Magtiayon tingali ng maong duha ka agukoy. Nagkako sila. Hala. Dunay duha ka gagmay nga agukoy nga miduol nila. Magtiayon gid tingali ng duha ka dagko nga agukoy. Ug ilang anak ng duha nga miduol nila. May pa ang magtiayon ng agukoy. Malipayon pa sila. Kay doon na sila'y mga anak. Apan kami si Alfon, ang tuton. Huwag pag-ibig anak. Unsa? Mabdos ka? Udong, Carlito. Katuding akong pagsuka-suka, mabdos na di ko adto. Mao ka na sulti sa tiguang tambalan nga naghiling nako. Bago pa ganita nakasal? Mabdos ka na? Udong, mabdos na ko sa imong anak sa diyang gikasal na ta. Wa ko malipay sa pagsabak nimo, Ariana. Udong, Carlito, di ba mo may gusto nimo nga kung maminyo na unya ta? Nga magsapak na dayon ko? Oh, apan ka ng bata nga naa sa imutian. Dili ka na akong anak. Anak ka na sa lalaki nga milugos nimo. Dili ka na akong anak. Carlito, imong anak kini bataa. Ikaw ang amahan ini akong gisabag. Ikaw, Carlito. Don Carlito, di ba mo may gusto nimo nga kung maminyo na unya ta? Nga magsapak na dayon ko? Oh, apan ka ng bata nga naa sa imutian. Dili ka na akong anak. Anak ka na sa lalaki nga milugos nimo. Dili ka na akong anak. Carlito, imong anak kini bataa. Ikaw ang amahan ini akong gisabag. Ikaw, Carlito. Dili akong anak ka ng bata. Basig magkadaghan ka na malugosin sa tao nga milugos nimo. Ug ka ng bata. Kanang na bata nga na simutian. Iya ka ng anak. Saksi ko ang mahal nga batala. Nga ikaw ang amahan ng akong gisabag. Ikaw ba na ko? Dili ko klibadawat. Dili! Carlito! Carlito! Umuang ko na nga kumbana. Nga siya ang amahan sa akong gisabag. Apa siya? Siya ang amahan ni ini. Siya! Ikaw na siya mong paghilak. Ayaw pagpaulit sa inyo. Gihingin lang tabagod ka, waman. Carlito, ikaw ang amahan ni Bataa. Ikaw. Ako magka... Lala. Sige, hilom na. Ayaw na lang pagsumpong sa imong amahan. Nga nagduda ko nga dili ako'y amahan na ng bataan nga imong isabak. Aso na. May talag sa una ba naggahom si Tata Pedrano? Basig masuko siya na ako. Ug iya kong buhatan og dili maayos sa akong pagkaako. Ikaw lagi ang amahan ni ako gisabag. Ato siyang anak, Carlito. O lagi. Mamagha. Sige. Ipanganak ka ng bata. Kaya gusto ko mutanaw kung liwat man ako ka ng bata kung makapanganak ka na.
Ingon ni Ana ang iyang gisulti. O, tata. Pero naulian naman sa siya. Mituon na siya nga siya mo'y amahan ng bata nga niya sa kuntihan. Bisa, ayun na lang siya o kasabi kung makita ka mo, tata. Nasubrahan lang ang gibati niyang kahisagmuyo nga nalugusan ka sa salbahis nga lano. Buot ko man unta ganing silutan sa kamatayon ang banyaga nga lano. Apan mitahod ko sa atong batakang balaod nga ang makasa kinahanglan lang nga bilangguon. Og kana si Carlito nga imong bana, nagtuo ko nga naa pagihapon sa iyang hunahuna nga dili siya ang amahan sa imong gisabak. Busa, may kahigayunan yun nga dili siya mo hatag og pagmahal sa bata kung mataw na kini. Tata Pedrano, dili lang unta niya hikawan sa pagmahal ang bata kung mahimugso na kini. Kay siya ang amahan ni ini, tata. Iya kining anak. Kana mo'y ampo ta sa atong bathala. Apan kung dili gani siya muhatag og pagmahal sa imong anak, unya maghimo siya og lakang alang sa kanautan sa bata. Ipahamtang ko kaniya ang silot kung ingon ni anak iyang buhaton sa kaugalingon niyang anak. Tata. Makadaghan ako magbalik-balik ining katunggan sa pagatpatan nga taob ang dagat. Apan wa ko na makita ang sirena o ang ukoy. Wa na gitingali paglaong nga matabangan mi si Alfon aron magsabak ko. Dineng! Day! Dili ko'y daghan ako ang mga kinasunday. Dito sa unas kabahin. Dili ko'y bayon. Day, tana. Uli na ta. Tunga na snit bag kining mga punaw o puniting akong nakuha sa mabaw nga bahin sa unahan. Day, may mo ba? Ay na pa ko nauna itong sirena o kukoy nga imong gingon. Abi mo, day. Nagampo ba yasag ko? Nadili na sila magpakita. Tumahadlo ko ang klasihas mga linalang, uy. Bisan lalaki ko, pero mahadlo kong makakitaan na nila, uy. Hadlok ako nga. Hadlok kong kita ng ilang naong, uy. Di man sila makahadlok og naong. Gani mga gwapa o gwapo ang sirena o kukoy na akong nakita, Alfon. Nagtuo lagi ko nga uyabkin sila. O kining dapit ang ilang abutanan kung magtaop ang dagat. Pero may bali na tingali sila og laing abutanan kay kadaghan ako nagbalik-balik din nga taob ang dagat. Wa naman ko'y nakita. Maayong adlaw kaninyong duha, mga kalibutanon. Siya! Ha? Hala, lalaki ka ng naan ng laom nga bahin sa dagat. O nangayog katawran na to. Siya lagi. Siya ang ukoy nga kauban sa sirena. Siya ka na dong Alfon. Okay na siya. Pero, dili siya. Kadlukag naw. Susamar siya na to. Ganawang ginug tao. Mahimo bag mo dool ka diri namo. Gusto ko magkikigala nimo. Lao magodiha. Ikaw na lay aripi. Day, ayaw lang siya panuula din niyo eh. Pasig, iyatang hambaton. Basig, mukhaurag tao. Kay ukoy ba yan ah? Alfon, dili siya dautan. Buutan siya. Kana ang gibati ko. Ay, milangoy siya paingon nato, oh. Basta, mahadlok ko niya. Maghimo ko niya siya dautan na to. Wala na, suklan ko gid siya. Magkikamatay ko niya. Kumusta babaeng kalibutanon?
Ayaw na kay sikit na mo, ha? Huwag mo ko mahadlok ko kukoy. Pero, di siya ko mangita gaway. Salamat nga. Huwag ka na mahadlok na ako. Kung makita ko kamo at tong kuyog ni mo nga Serena, mudayon mo palayo. Ay, salamat nga. Ikaw na gid karon mismo ang miduol nako. Nga niya sa nang akong bana. Midool ko sa diyan nakita teka. Tungod og alang sa usa ka katuyuan. Kung may tuyo ka nako, mas labaw sad ko nga dunay tuyo nimo. Ninyo. Kinsa na itong Serena nga imong kauban nga pirmi nimong ikuyog ginis pagatpatan? Adto mahigayon nga nakita mi nimo dinhi. Uyab pa mi atong higayon na. Ug karon asawa ko na siya. Kay nakasal naman mi. Kuan, di mo na angin gigaybo nga magdayon mo kay Serena man siya. Kau niya ikaw, Okoy. Pero, ingon nila nga ang Okoy mga bati kong lugnaw. Pero ikaw, di mo ka patignaw. Kuwapo man ka. Pero, mas kuwapo pa inoon ko ni mo gamay. Sa dili pa ko musulti sa kong tuyo nimo. Ikaw una ang musulti. Unsa may hinungdan? Nga gusto ka gyud nga makikigala namo ni Ariana. Ha? Ako di si Carlito. Ariana di ay angan atong Serena. Og ikaw, Carlito. Oh. Ariana di ito siya. Oo. Ariana ang pangalan sa kong asawa. Karon sulti na. Unsa may gusto nimo pangayoon? Nga gusto ka man makikigala namo, ha? Carlito, amigo. Dugay nami nga naminyo sa kumbana. Daghan na mga katuigan nga kami nagtipon apan hangtod karon. Wa pagid mi tugahi og anak. Ug monta na buot na akong patabangan ninyo. Tabangip mi nga makaanak mi og sa kumbana pi. Mura og magkatakdo na nga tong tuyo ini. Ikaw nagkinahanglan og anak samtang ako. Gusto ko nga ilabay ang among anak kung mahimugso na kini nga naa karon sa iyang tiyan. Si buti pasabot ha? Mabdos ang akong asawa. Ug dili ako ang amahan sa bata nga iyang gisabak. Kanita, ang buot mo ipasabot nga imong ihatag na mo ang bata kung mahimugso na kini. Imong ipasagop na mo. Oh. Mao ka na, amigo. Kung pwede, magchika na lang miko nga magsabak ko. Okay ra nga. Amo gihapong sagupon ang inyong anak. Apan hatagi lang pud mi og amo yung kaugalingong anak. Sige na, Carlito. Bitaw. Nindot pa gina nga anak yun sa kong asawa ang among atimanon. Amo lang niya nga ipakapin og atiman ang inyong anak. Bali, ko na ba? Duha na ka bata ang among buhion. Ang amo og ang inyong anak. Kana mao na mi ko, Carlito. Hatagi lang pud mi og among anak. Wa ko'y igo nga gahom aron hatagan mo inyong kaugalingong anak. Apan kung musugot mo nga akong ihatag ninyo ang amo niyang anak. Ako kining ihatag ninyo. Apan kung dili mo musugot, mangita na lang kog laing tao nga kalibutanon nga mahatagan ko sa anak sa akong asawa nga dili ako ang amahan. Oh, sige. Musugot na lang ko. Ang importante nga may maila kami nga anak. Kanus aman. Kanus-an mo ihatag ang bata nga imong giingon. Kanus-a. Hatagi lang pud mi og among anak. Wa ko igo nga gahom aron hatagan mo inyong kaugalingong anak. Apan kung musugot mo nga akong ihatag ninyo ang amo niyang anak. Ako kining ihatag ninyo. Apan kung dili mo musugot, mangita na lang kog laing tao nga kalibutanon nga mahatagan ko sa anak sa akong asawa nga dili ako ang amahan. Oh, sige. Musugot na lang ko. Ang importante nga may maila kami nga anak. Kanus-aman. Kanus-an mo ihatag ang bata nga imong giingon. Kanus-a. Sa sunod simana na, maula ang pagpanganak sa akong asawa. Basta humasi panganak, buwan hidahin ko aron ihatag ninyo ang bata. Time pa, amigo. Klaro hunta niya. Kining oon sa man. Musugot ka ang imong asawa?
nga ihatag nimo diri namo ang bata. Bitaw, basta dili siya masugot. Basig mag-away mo kung imong ipalayo niya ang bata. Wa ko'y gusto nga magdako na mo ang bata. Walang labot kung magkagubot ng magtiayon. Basta inyo na ang bata kung mahimugso kini. Oh, sige. Dawato na mo ang bata. Ug amo kini hatagan sa tumang pagmahal. Kami ang mopadako niya. Ug kami na unya ang isipon niyang ginikanan. Sige. Nagkasinabot na tanining butanga. Sige, di na ako magdugay. Adto na ko. Bisaw mo siya. Ug wa na ito makita pa. Alpon. Tingol sa dili ko makatuwa. Tinuod siya ang imong gipanabi. Gamay nakita ang Serena og ukoy ning maong pagkatatan. Ug may umaabot na unya tang anak, Alpon. May anak na kita. Nanganak ka na gyud, Ariana. Ug usa ka lalaki ang akong apo. Lalaki gyud ang unatang liwat, tong Carlito. Lalaki bitaw. Pero wa siya maliwat ako. Naa siya maliwat sa among kaliwat ni Tata Pedrano. Dili ba, Tata? Oh, mao ka na, Dong Carlito. Ay, isog magulmig dugo. Mao nga, diri maliwat sa mong side ang bata. Tinagawa siya maliwat ako. Klaro na lang. Nandili ako ang ama sa bata. Liwat yun. O, nya bunyagan ta siya, ha? Sa labing madali. Unsay may inyong ingan sa bata, ha, Carlito? Carlito. Huwag ko ideya kung ano sa ingana ng bata. Si Ariana lang. Himuon ko siyang junior, Tata. Siya si Carlito Antulihaw Jr. Ug junior ang iyang angga. Di ba, Tong Carlito? Siya ang imo junior. Ariana, Carlito, nabunyagan agad si Junior. Oh, Dong Carlito, ato niya manghuran si Junior, ha? Dong, ha? Pareho na ko sa itong lawak. Kay gikapoy ko gatiman sa mga bisita na mitambong sa bunyag. Di ako naman. Nabatyagan ko nga. Nga dili mahal ni Carlito ang among anak. Gani hingo sa wa siya kalipay nga nagtanaw sa bata. Pasakti siya. Pabuton ta na lang. Nga magkatun siya sa pagmahal sa iyang kaugalingong anak. Kung dili kita mo pati og pagmahal sa bata, kita ang mapatagamtam og pagmahal ni Junior. Kita, Ariana. Ug karon pa lang, ibilin ko sa akong apo ang tanan kong gahom ug abilidad. Tiguang na ko. Busa. Siya ang binlan ko sa tanan nga akong nahuptan nga gahom ug abilidad. Siya. Tata, gihikap mo ang agtang sa bata ug mihangad ka. Junior, gikan karon, ikaw na ang binlan ko sa akong abilidad o gahom nga nahuptan. Maangkon mo na ang pipila ko kagahom o abilidad. Wala sila kuya kinaligawan sa mga pan.
ko na siya sa pipila ko kaabilidad o gahom. Apan dili pa ang tanang pwersa ang nahatag ko. May ibilin pa ko nga sarang kong magamit nga ikapanalipod ko kung dunay maghimo ka nato og dautan. Apan ining abot sa panahon nga mag-iingutas nako sa kamatayon tungod unya sa akong katigwangon. Anha ko na ihatag ang tanan dayod kang Junior. Siya ang pinlan ko sa tanan. Salamat, tata. Salamat nga bisan pa sa kagamay sa akong anak. Gihatagan mo na siya og igong abilidad o gahom nga iyang magamit kung modako na siya. Salamat kayo, tata. Huwag pa ka ng maong gahom o abilidad. Nagipasud ko sa iyang lawas. Sa gikaingon ko na. Maiya ang tanan sa panahon nga mawa na ko nining kalibutan. Mao ba, nak? Oo, Nay. Mubuha na lang hapit. Nagsikog balik-balik sa pagkatpatan. Apan wag na ko ikita ang okoy nga mao si Carlito. Tigalig na usabang iyang huna-huna. Basig dili na niya idayon og hatag ang bata nga iyang giingon. Nakasiguro ko nga gihimugso na sa iyang asawa nga si Reyna ang maong bata. Kasi dang nagkita, maingon man to siya nga sunod simana na mga anak ang iyang asawa. Unya, mubuha naman hapit. Sukat kami nakita. Magpasalamat yung ko. Kung dili na sa magpakita nimo. Aron paghatag sa bata nimo, Nining. Oy, Sultihan talaga sa tinuod. Day, Nining. Wa ko'y gusto nga madayon og hatag ka nato ang maong bata. Dili sama nato ang maong bata. Anak siya og Serena og Gukoy. Sigalig magdalang og dimalas nato ang maong bata kung niya siya sa atong mga kamot. Wa ko'y pagtuo nga magdaog di malas ang bata sa itong kinabuhi kung maato na siya sa hingpit. Gusto kong maangkon ang maong bata aron doon ako'y anak nga maatiman. Kay wa mo kini ikahatag na ako. Wa ko ni mo hatagi og anak. Nining! Day! Day, Nining! Day, Day. Nasuko na ko si Nining. Nasuko siya na ko, Day. Nasuko siya. phone. Gusto lang nga makabaton og anak ang imong asawa. Mao nga gusto niyang angkunon ang bata nga anak sa Serena ug Ukoy. Nasa ko mga kamot ang bata. Natuog kini. Mayo kay wa din si Ariana. Dadon ko kini bata sa pagkatpatan. Aron ihatag ko siya at magtiayon nga kalibutanon. Dili ko tantong dautan. Usa dili ko magbuhat og dautan sa imong kinabuhi bata. Ipalayo ko lang ikaw sa among kinabuhi ni Ariana. Kay dili ko ikaw anak. Niya na sa ko ining maong pagkatpatan. Taob ang dagat. Apan wa gihapon ka to Carlito nga ukoy na nagsakit ako. Mamuhatag na ko og bata. Nining! Yan ako babae nga kalibutanon. Niya siya. Niya na ang ukoy na si Carlito. Kung may kisapong siya nga usa ka bata. Isa. Wa na ito sa Junior sa iyang nahimutangan. O tata, o nagkasiguro ko. Nga gidagi ni Carlito. Lain ako ba sa kuduganan? Masinudunan siya gay mga dautan sa bata. Kung doon naman gani sa dautan nga gihimo sa bata, may agong siya sa kong silot. Tata!
ang iyang ipangita? Nara si Carlito, tata. Ug wa siya nga bata. Ayok, lubagan na ako kamot, tata. Maluoy ka. Sakit tayo. Mabalik ka na, tata. Ay, magandang akong abo! Tugan! Kung dili ka gusto nga patyon ka ka! Ang atong anak Carlito. Dili ko siya anak. Anak siya sa Milogos ni mo. Ako'y nagdahas sa bata. Palayo sa itong dapit. Karon, Tugan! Hain mo gina ang bata! Hain! Gida ako sa spagatpatan. Gamong abutanan ni Ariana. Ug gihatag ko kini sa usa ka babae nga kalibutanon nga nanginahanglan og anak. Si Nining. Ang babae nga kanunay nagpakita namo ni Ariana aron magkikigala namong duha. Tuwa na niya ang imong anak, Ariana. Ano man Carlito? Ganun palayo mo man ako ang akong anak. Tana, Ariana! Muadto kita sa pagkatbatan! Uwi-untang bata! Huwag ikaw, Carlito! Oras na dili mabalik ang bata sa mumakamot! May agom ka sa kong silot! Himuong ko ikong agukoy sa pagkatbatan! Tata! Muadto kita sa pagkatbatan! Uwi-untang bata! Huwag ikaw, Carlito! Oras na dili mabalik ang bata sa mumakamot! May agom ka sa kong silot! Himuong ko ikong agukoy sa pagkatbatan! Tata! Mao ka na! Himuon ko ikaw nga agukoy sa pagkatbatan! Ayaw nagbuhatan, tata. Dili ko dautan nga pagkaukoy. Kay kung dautan pa ko, ipatay ko na unta ang bata. Apan wa! Iko ko lang siya nga gipalayo sa mong kinabuhi ni Ariana. Kaya dili siya akong anak. Imo lagi taon siyang anak. Kulang to karon. Wa ka mo ilan niya nga imong anak. Wa mo na laguntan siya palayo na ako. Anak ko siya Carlito. Inahan ko ang ibuhatan mo sa ingon. Kung sa kining imong gibuhat, nausabang akong hula-hula. Karoon ko ikaw hatagan sa imong silot. Silutan ko ikaw. Himuon ko ikaw agukoy karoon na yun. Tata! Lo, gitutukan ko ni Mugbayo, tata. Julay, may gawas sa imong mata. Kayo. Niyap pa daw na ko. Naimo ko nga gukoy. Kay ikaw ang naghatag sa bata ngadto sa giingon mong kalibutanong linalang. Ikaw ang pangita sa dapit nga ilang gipuy-an. Dada sa dagat ang bata ug diha-diha. Mabalik ka sa imong normal nga pamayon. Lakaw na, Carlito. Kapanta ka. Agukoy na ko. Agukoy. Masilpat yun ko sa mga taong kalibutan. Kung muta ako sa ilang dapit. Agukoy na tao ko. Mahimo kang dili makita kung gusto ka. Kana lang ang gahom nga ipadako sa pagtuman mo sa imong misyon. Ug samtang dili mo pamada ang bata sa dagat, ana ka magpuyo sa pagatbatan. Ug mahimo mong silingan ang mga nagpuyo sa pagatbatan, ang mga agukoy sa pagatbatan. Buhatagin ang tanan. Gumabalik ang bata. Kay imo siyang anak. Ikaw amahan ni Carlito Jr. Ikaw!
Sadong, nakadaog ka sa swertres? Oday, ikaduha na nako ni Kahigayon nga migawas ang akong gipatdan. Ang 858 910. Maligya po no ganing sa kagatos ang akong daog. Ang bata, siya ginigdaog swerte na to. Siya giday. Ang binang bata ngay mong gikugos, baby. Hagkan ko, baby. Kasi katingan, ani day. Carlito Junior to, no? Oo, Junior ang iyang angga. Junior. Maguna-una si Ugmayo nga patnan, ha? Nining, anak! Uy, si nanay ay, ni Asia. Nay! Dali, nay! Sa kadris taas! Unsa? Tinuod ka, Nay Diday. Nakakita sa ka o kwarta sa danay, samtang naglakaw ka? O, lagi. 5,000 pesos gihapon. Ay, pastilan. Kinigyong akong apo nga si Junior ang nagdagswerte nato, day. Nakatawa ba siya? Unsa man? Ngisi ka man di, ha? O tinuod ba ang tabi-tabi ha nga akong nadunggan sa gawas ning ato dong Alfon? Nga nakadaog na sab kuno ka og swertres? 100 pesos ko, no? Tinuod ginanay. Og dinilang kas bahay na, ha? Magpalit kog litson manok og litson baboy. Mga sa taglami. Si Mana nakapin. May ako sa dakong hawan. Gipuyan sa mga tao kalibutanon. Apan, wa ko'y kita katong nining nagyatagan ko sa akong anak. Pasa iluhay taon ko anak ko. Ganun pa komito nga ako kangalan. Pasilo ako, anak ko. Mabalik ko nga ni Tata Piglano. Magpatawang ko niya, haron matultulan ko. Wala asa magpuyo ka to. Kalibutanon nga si Nining. Haron kuhaon ko pagbalik sa akong anak. Sige na yung taon, Tata Pitlano. Tabangin ko, aron. Matultulan ko ang gipuyan sa babae nga kalibutanon nga giyatagan ko sa akong anak. Tata, kita na lang mo ato sa gipuy-an sa kalibutanon. Basin unsa na nahitabo sa kong anak. Basin wa kini nila matiman og tarong. Gigamit ko ang akong gahom. Ug nasairan ko. Pinangga nila ang akong apo. Gusto ko lang nga ikaw yun, Carlito, mismo ang makuha pagbalik sa imong anak. Sige. Karon dayon sa usa ka pagpamilok, mahiadto ka sa dapit nga gipuy-an sa nagsagop sa bata. Ni anak ko sa gipuyan sa mga tao nga kalibutanon. Ni ako ining tungod dining Mumbai. Mala tingali ni ang bayi atong nining. Muhinay ko gamang musod ko aning baya. Gamiton ko ang akong pagkatagulilong. Nabiyas ng sudan ay. Litson manok o litson baboy. Sugad lang nga ni anato ning anak sa mga linalang sa kadagatan, no? Permi na gyutang makakwarta. Maog yun. O kun mo dako na unya si Junior, pa-eskwelahon ta siya dong Alfon, ha? Day. Mayo hadlaw. Nining. Hello? Oy. Saron? On saron?
may nagsampit mas imungan, day nining. O bitaw niya gamitoy magkatingog. Mura magni aras duol na to, gamay lang gid kayo. Hain ka. Yara ko din sa iyo doon. O kinsa ka man. Nganong wa ka na mo nakita? Day nining, basig ungo ron day. Bitaw sa duol ra ba yata dinig mga dagko nga punuan sa kahoy tahon. Dili ko ungoy, Nining. Ako na si Carlito. Ang okoy nga naghatag ni mong bata. Kung ako kaya ko kuha nagbalik ang bata. Hala, Ikaw si Carlito? Unya nga nung gamitoy magkatingog. Unya wa ka na mo nakita. Gamitay ko kay kisilutan ko sa akong ugangan nga ukoy. Gihimo ko niya nga agukoy. Agukoy? Agukoy. Ukoy. Oh, og diya. Magpakita ko ninyo ha. Ya. What? Para ko. Sa ka agukoy. Narutod, usa ka tambok na agukoy. Ikaw na amigo Carlito? Oh, ako. Gihimo ko agukoy sa akong ugangan nga lalaki. Kay nasuko siya nga kung gihatag ang bata nimo. Basta maluoy ka. Ihatag na lang akong balik ang bata. Aron mabalik ko sa normal na akong pamayhon. Ayaw na nining. Ayaw day. Ayaw ibalik niya ang bata day kay mo ni naghatag og swerte na to. Bitaw, agukoy. Amo na lang ning bata, good. Mahalon man bitaw ni namo. Panggaon na mo si Dudong Junior dong. Amo na lang gudi siya, amigo Carlito. Para doon na po ko'y mapadako nga anak ba. Gusto ko nga may maisip nga anak, maluoy ka. Amo na lang ni si Junior. Maluoy sa kanako, Mika Nining. Dili ko mabalik sa akong normal nga pamayon. Kung dili mabalik ang bata nila ni Tata Piglano o sa akong asawa. O, mitoho na po ko nga ako sa anak. Anakin ako si Junior. Di lini masugot. Aron di ka na maghasol pa na mo, yatak-yatakan ka. Aron mamatay ka. Kinig pa. Alfon. Uy. Ay mo to. Kalit ba siya nawa? Mao gyud. Nawa siya dihang imo na unta siyang yatak-yatakan. Hala, naluoy ko sa mga ginikanan sa bata. Apan gusto ko nga ako'y mapadako ni Junior. Kay gusto ko nga doon ako'y mamahimong anak. Kita'y mo padako niya. Kay madato ta pinaagi ni Junior. Dili ta siya ibalik sa mga ginikanan nga tagadagat. Dili gyud nining. Maldito kayo ang mana atong Nining Tata Piglano. Dili siya masugot na mabalik nato ang bata. Buhat ko niya nga patyon. Yaon ka ko nga yatak-yatakan. Mga nga dali ko nga migamit sa akong pagkatagulilo. Tata si Junior. Gusto ko nga mabalik na ako ang akong anak. Resulta na ang bati mong binuhatan, Carlito. Naglisod ka na sa pagbawi sa kaugalingon mong anak. Di ba sulan ka na ang tanan ko sa iyong tata? Maluhoy ka. Maluhoy ka tabagi ko nga. Mabalik na mo ni Ariana nga mong anak. Maluhoy ka. Tata Piglano. Pagkatagulilo. Tata si Junior. Gusto ko nga mabalik na ako ang akong anak. Resulta na ang bati mong binuhatan, Carlito. Naglisod ka na sa pagbawi sa kaugalingon mong anak. Di ba sulan ka na ang tanan ko sa iyong tata? Maluhoy ka. Maluhoy ka tabagi ko nga. Mabalik na mo ni Ariana nga mong anak. Maluhoy ka. Tata Piglano. Tata, nagbasol na si Carlito sa iyang gibuhat sa bata. Og mituon na siya nga siya gyud ang amahan ni Junior. Basta tabangin na lang siya nga mabawi si Junior. Gimingaw na kayo ko sa kong anak, Tata. Bueno, ako na ang mulihok.
aron mabawi ko ang akong apo. Ibalik lapot ko sa normal ako pamayon, tata. Oh. Dili ka na pwede. Unya ka na mabalik sa imong pamayhon nga ukoy kung makuha ko na pagbalik ang akong apo. Magpabilin ka pa nga usa ka gukoy samtang tuwa pa sa laing mga kamot ang bata. Unsa? Nigawas sa imong numero sa Swertres, dong? Oh, day. Balik 200 pesos na akong gipata, day. Ay, ako sa gahapon, nakadaog na sab kog swertres. Ug ang mga asher dong ay nakadaog sab kay misakay man sila sa akong numero. Kiniging bata mo nga si Junior mo ganyan naghatag na itong swerte. Ali, bi. Hagkan ganing bata, abi. Nagikugos ni mo, day, bi. Uy, ugma na sa Junior, ha? Taya na sa kugma, ha? Hain kay maayo dong, Alfon, kung numero sa luto na yun ang imong tayaan. Ang 645 o 655 nga numero ba? Maayo na kay minilyon gid ang premyo. Gusto. Anong wa mo ko makahuna-hunaan na, ay? Kana. Muna yung tayan, day. Aron, mahimo tang milyonaryo. Dili na kinahanglan nga imo pa ka lang buhaton ang pagtaya sa luto. Kaya tagal ko kamong daghang kwarta. Basta ibalik ninyo ang bata kanamo. Ibalik ninyo si Junior. Kaya hatagan mo na mo ang daghang kwarta. Oh, hala. Ang sarong atong nabati. Tingog sa babae ug lalaki apan wa tay makita. Bitaw na. Muramag ni aras duol ang tingog nga atong nabati na. Oo, sa kanto nga lalaki o sa kagwapa nga babay. Kinsa mo? Ikaw tong Serena nga permi na kong makita sa pagatmatan. Ikaw ba ang asawa ni Miko Carlito nga nahimo ng agukoy? Oo. Ako kinimiga. Og akong anak ka ng bata nga imong gikugos. Junior, anak. Nakatawa ang bata nga nagtantaw nimo. Murasig nalipay nga. Nakakita ang kabuti sa mong tingog. Ang neneng, murag mo lugnot man ang bata sa imong bukton, day. Mas ko siya ibalik. Kay inahan ko nga nagkinahanglan sa imong anak. Kapan maluoy mo, tabangi ko nga magsabak aron makaanak sa si Alfon. Matuman ang imong gipangayo. Human mo ibalik na mo ang akong apo. Sa labing madali nga panahon, magsabak ka, nining. Kana ang ibasali ko. Magsabak ka. Ug hatagan ko pa kamo og daghan nga kwarta. Ibalik na mo ang bata nining aron mabalik ko sa akong normal nga pamayon. Dili ko gusto nga mahimo kagukoy hangtod-hangtod. Sige. Niara ang bata. Ako na kinakibalik ninyo. Dawatan ninyo ang bata. Labi ang kastawa sa bata nga hindi kubos, anak. Nabalik ka na kita ko, anak ko. Sige na, tata. Ibalik na ang akong normal nga pamayon. Maluoy ka. Gusto na ko nga mahawak sa akong anak. Oo. Ani Kalit siyang nahimong tao. Nabalik ka na sa normal mong pabayhon, Migo Carlito. Uy, mga gwapo-gwapa man di ay lagi mo. Abi ba na kog batignaw ng mga ukoy. Di man lagi di ay. Ano lagi hapon kang klasiya sa ukoy nga imong giingon, mga bati ug naong. Apan kami klasiya sa ukoy, mga gwapo mi. Ug salamat ha. Dagang salamat sa hamubo nga panahon nga inyong gimahal ug giatiman ang akong apo. Ang imong saad baya, ha? Nga mamabdo si Nining. Og hatagan minimo og dagang kwarta. Oh, migo. Dili ko bakakon nga pagkaukoy. Karon dayon, hatagan ko kamog dagang kwarta. Ano?
pagkarigang kwarta. Nga kalit nga, mitunga sa ibabaw sa lamisa. Pinandol ng kwarta nga naglini po. Ining, ganda-ganda ng kwarta ha. Madato na kita, dak. Madato na kita, ini. Ang anak ko niya na ako ha. Hatagi kong anak. Matuman ang tanan. Pagduog lang dayon mo sa imong bana aron mamabdos ka. Unsa? Mabdos ka na, day nining? O dong, mo resulta sa doktor nga akong giadto. Gituman gyud ay sa ukoy nga apuhan ni Junior nga magsaba ka sa labing daling panahon na. Oh, uy. Hala. Nay, kining... lipay kay ko, nay. May anak na kita. May anak na ta, nay. Og miyasin sutas sa atong pagpuyo. Dato na ta. Besan pa man kun mga linalang sa kadagatan, ang nagtabang na ako nga magsabak ko. Apan magpasalamat ko. Magpasalamat gihapon ko sa Ginoo Dong Alfon kay siya gihapon ang magbuot sa tanan. Mao ka na. Ang higipon ta magpasalamat sa atong Ginoong Dios. Unsa? Muadto ta sa pagatpatan? Oo, taobron ang dagat. Muadto ta, ug daduntak ato anak, si JR. Kung mapakita nato si Migo Carlito o si Miga Ariana, magpasalamat ta nila sa ilang pagtabang nato nga makaanak ta ug dadato pa kita. O sige, sige, tana. Ato ta, day nining. Kadiyot ha, kuhaon ko ang bata nga tuwa sa kuna. Mga tutas baybayon. Salamat nga ni agid mo, Miga Ariana ug Migo Carlito. Naragaplan mi. Nagkapigan ni aron ikita mo. Og himim pakyas. Salamat kayo. Papasalamaton kay mi kay may anak kami. Og dato na sad mi. Mao na ba ka na ang inyong anak? Bago lang na tao, no? Oh, og si Junior nga imong gikubos ni Ariana. Dako na siya, no? Oh, tuig ka pinaman ni siya. Usbon ko, daghang salamat ninyo nga mga nilalang sa kadagatan. Kay kamo ang nagtatang na mo aron magsabak ko. Si Tata Pedrano gyud ang mitabang nimo, ni ganining. So, nagpasalamat sa kunin mo, Mika Nining. Nga huwag ka magmakuli sa paghatag ug balik sa akong anak. Nagpasalamat ko ni Junior nga naabot siya sa among kinabuhi sa hamubong panahon. Kay siya magid ang nahimungdan aron makabaton mi og anak si Alfon. Mao ka na. Nagpasalamat gid mi ni Junior. Ang anak sa agukoy. Dili man ko agukoy ko. Ukoy man ko. Gisilutan na ko ni tata. Mao nga nahimo ko agukoy. Osbon ko, salamat. Salamat kayo niyong tanan. Og ingnaon niya si Tata Pedrano ha. Nga manghura na mo si JR. Ingna siya ha. Miga Ariana. Magtiayon nga si Nining o si Alfon pinaagi sa pagtabang taon ni Tata Pedrano taon. Ang apuhan ba sa ukoy nga si Junior? Turbida. Ukoy Junior. Taon na kayo. O niya, katong ukoy Junior taon, mautoy anak ni Ariana ang sirina sa kadagatan. Okay? O din yung mga bata, mga kasama, natapos ng aso ninyo ning simuna-una nga naguluhan. Anak sa ukoy din nilang sa mga aso ni Kuya Juliet kinestanahan sinuwati Kuya Jay Badayo sa gusto ni Juliet versus Salvan. Ang atong spinner Kuya Jewel Vinci Soundman Mr. Ricky Bagisgari recording audio editor Kuya Ariel Macau ang tag-iya sa King Bending and Rock Installation Services. Unya kato si Kuya Jewel Vinci Mauto ang atuang manager sa Bien Aquani Paribiene Umandak. Kumusta ka mo tanan niya? Okay? Unya kinintanan dalit ka na to sa RMN